Pagpalit sa dito, gisna lakaw atong sudanon pa ni hapon. Ala, wala akong kwarta. Sa gani mong gipangita. Nangita lagi ko sa wala. Makita ba din ang wala? Oh, di ba? Nakita na mong wala. Di ako wala ng 100. Pagkat limangti, Humpty Dumpty. Mama ko na doktor na doktor say. Ayun! Sayon! Alisan dere, be! Pagbi, ay si mama ay nanawag na po. Manugo na sa niba. Ma, unsaman mo? Pagpalit sa dito, gisna lakaw atong sudanon pa ni hapon. Unsaman nga isda, ma? Ay, ikaw rin bahala dito, bisag unsa lang. Wala nga isda nga bisan unsama. Klaruan ninyo nagsugo ba para lilib mo maipit. Ay, pwede yun yung bataan na ni. Pagpalit dito, isa ka kilo nga isda nga bangse. Ah, bangsi. Kato nang naipako manok. Oh, kanto. Isa ra ka kilo ha. Aligrado ma, kwarta nga be. Dara, balik na yun ha. Okay ma, pabilitil ma aki, ampiranti. Mama ko, doktor said, pagbilang yung tatlo, nakatago na kayo. Kayo na kaupo ng sumayo. I wanna be a twinkle star. Aw, karabaw si Batutin. Niyo, Uy, Zayan, asa maga? dito sa palengke, naipaliton. Sanay palitan ni Zayan. Palit ko bangsi nga isda. Ala, wala akong kwarta. Asa ba na yung gibutang Zayan? Diri, raman to na ako gibutang, nawala. Ba't? Ako sang balikon dito. Na, nagtinanga na mapug ka. Asam, yung kwarta hatoy. Impas yun kung mama, ani ba? Wala yun masudan. Uy, sayo, nagunsa man ka diha? Wala. Kasi wala. Mura magnakay gipangita. Nana po ni mga amaw nga saba kayo. Lalis na po nindo ba? Wala lagi ko gipangita. Wala niya. Sige, doko-doko. Maskertiyan akong ibi para na ko'y palit og isda. Pa, nabit ako gipangita dire. O sa gani mong gipangita. Nangita lagi ko sa wala. Na, naunsa maning bataan nangita magwala. Nah, nayabag naman siguro ka. Nangita, nakagwala karon. Pa, gaya ko 100 be para makita ni mong wala. Unsa man nimo ning 100 para makita na ko ang wala? Nah, murag may sayon ning sayon niyang papa ba? Kinangayon nagkwarta. Pa, ako na ng 100 kung makakita kag wala. Unsa naman tao ni makita ba din ang wala? Kuan nagkuha na ni sayon ng 100. Impas gini karon. Mao ganino, ako na ng 100 kung makakita kag wala. O sige. Iyo nga imong mata pa. Nagpapiyong ng papa. Impas gini 100 ron. O ako nang gipiyong. Unsa man imong nakita pa? Wala, kay nagpiyong man ko. Nah, tanawa lagi. Impas gini 100 siyang papa. Pagkamarama gining bataan ni. Oh, ako na ng 100 ba kay nakita ni mong wala. Ay pandamay, tikas man ang imuha. Unsa tikas na? Unsa man imong nakita? Wala. Nah, dagit gyud ang sagat no siyang papa. Mura nagkilatan. Oh, di ba? Nakita ni mong wala. Di ako na ng 100. Pandamay bata. Isahan gyud ang papa.